manan. So sa kaawit. I'd rather leave while I'm in love, while I still believe the meaning of the word. Kasama, ako si Milot, taga Lobok, Bohol. Kumusta kaninyang tanan, ilabi na sa mga artista na maghatag og kinabuhi ng akong sugilanon. Sa dili pa nag-usog na ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit ka nag-uluhan, I'd rather live while I'm in love. Times I've seen the rose down the vine. Somebody's heart gets broken, usually it's mine. I don't want to take the chance of being hurt again. And you and I can't say goodbye. So if you wake and find me gone, oh baby, come and see. I need my fantasy. I still believe it's best to leave while I'm in love. Too many times I've seen the rose down the vine. Somebody's heart gets broken, usually it's mine. I don't want to take the chance of being hurt again. You and I can't say goodbye. If you wake and find me gone, oh baby, carry on. I'd rather see. I still believe it's best to leave while I'm in love. I still believe it's best to leave while I'm in RMN Drama presents Handu Manan. So sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon mo kining sa kababay nga taga Lubok, Bohol. Ang atong matatampo nagdahasangan nga Milot. Kisagpa ko nimo? Tungod kay gahi kag o. Gibauran ka na namo ni Papa nimo nga makigbuwag ka ni anang Richard nga usa ka dakong ninyo. Mabuwag na si Richard ug ang iyang asawa. Pila na katuig silang Niya, ang mga anak niya ng Richard. Nahibaw na nga ikaw na bagong uyab kay nagamahan. Ma, sukat magbuwag asawa. Wa day laing babae nga nahilambigit niya. Ako lang. Iusa di mo pagsiguro nga nagsulti siya sa tinuod. Nagsunod-sunod ka ba niya? Ha? Uy, pila ka tuig pa ang nakalabay, una mo magkaila. Wa ka magani ka sayuran nga gilumpong na di mo niya ng tawhana kay may lain siyang uyab. Sa kadaghang lalaki sa kalibutan, daghang ulitaw, anaa ka gyud ni anang biyodong buhi. Ha, dako pa kay gintang sa imong panghidaron. Mura nagdani ani imong amahan. Age doesn't matter, ma. Ug mahal ko si Richard. Ug against all odds kining kugmaha. How can I just let you walk away? Just let you leave without a trace. When I stand here taking every breath with you. Ooh, you're the only one. Doon na ako'y trust issues. Mga careful na kung musuod sa usa ka relasyon.
After sa akong panabuwag sa akong asawa, wa na gid ko makiglambigit og lain. Paminaw ko, tanang babay, dili na kasaligan. Sakit na ha. Babae ba ako? Mawala ka na akong perception kaniadto. Pero sa dihang gikaila ko ikaw, nausab ang mao kong pagtuo. Tungod kibuutan ka. Ug nasayod ko nga mahal ko nimo. Ug dili ko nimo pasakitan. Sama sa akong ex-wife. Mao ka na imong issue sa papay. Ang imong pagkaminyong dako. Buwag na kami. Suod sa na po katuig. Still, legally married. Kaya wa pa man kakuhayo pili ang inyong kasal. Pero aduna na may kipirmahan nga legal separation. Pero lahi ka na sa annulment. Magdiayon gihapon mo. Unsa man ni? Pakigbuwag na ning imo nako. Oh. Prangkay na lang ko. Kigbuwag ka na. Kay bisan sakit. Dawaton ko ka na. Niagi na ko grabing frustration. Ug kung may laing mo abot, nakasakitan ako. Nakasiguro ko, makaya na ko. Bisan sakit. Lain na sa nimo, oy. Kilain ni mo kasabot ang akong gisulti. Gusto lang kong klaro. Di na ta mag-iskot, anak. Mao kiniibutang sa imong hunahuna. Mahal ti ka. Mahal ka ayo. Salamat. Unya, ang imong mga anak. Nahibaw na pa sila? Nga may uyab ka na? Andam na pa sila? But somewhere down the road, our roads are gonna cross again. It doesn't really matter when, but somewhere down the road, I know that heart of yours will come to sing. May batanong lalaki nga nangita nimo sa gawas. Ingon si ma'am, gawas lang kuno una, pero ayaw pagdugay. Lalaki? Sige sa makuno siya. Amot lang. Sila man si ma'am ang nagsulti. Kung man ko makakita. Gawas na dito ka. Aron mo mahibawaan kung kinsa nangita nimo. Oh, ikaw? Ikaw may nangita na ako? Oh, ako si Kit. Ang anak ng lalaki ni Richard. May tungod sa unsa nimong tuyo. May trabaho ra ba ko? Dili ko madugay sa pagpakigsulti nimo. Di sa ko magdugay. Simple ra ning tuyo na ko nimo. Oh. Nahibaw naming ikaw ang uyab ni Papa. Yan na kaming gisultihan. Ba? Mawangyo ko. Dili mi makadawat nga may laing babae nga ipuli si Papa sa among inahan. Oh. Ug kung may konsensya ka, palihog, likayin na sa Papa. Ikaw mo ay nakapugong nga magbalik sila. Lain kang ako gibati. Paminaw ko. Mura kong kabit nga gisuong sa imong anak. Nga palikayan ka. Iya pang ginahong na ako. Nga dili sila magkadawat ka lang babae nga ipuli ang ilang abahan sa ilang inahan. Ikaw may namugos. May pabawo sila sa itong relasyon. Isultihan na bitaw ka? Nga itago lang unya na nato sila sultihan. Kung okay na ang tanan, di ba? Pero kanus apaman, ha? Kanus apaman. Nga sa ato pa. Ako na hinuon ang sayop ron. Ikaw lagi mo'y namugos. Sige. Ako na lang sayop. Ako na lang ang tanang sayop. Sige. Ako na lang buang. Kaya patol basap ko ni mo. Oh. Gusto si Mama. Kung ganong sa kanagang lalaki sa kalibutan, ganong ni patol pa man ko ni mo, nga minyo ka man unta. Unya ako daga. Mas maguwang pagit ka na akong edad. Ikaw kaya akong gipili ka nagpakabuang ko sa kung gugma ni mo. Oh, kung mauna. Oh, sige. Magta magbastulay. Sige, magbuwag ta. Wish I could be the one who could give you love, the kind of a love you really need. Wish I could
say to you that I'll always Pauli sa inyo, Milot. Di na magsilbi nga mo anhi ka sa akong tindahan oy aron mo trabaho niya magsigil ang kagilak. Magka-visit na sa kong negosyo. Pauli. Ayaw na pagbalik din ha. Gitak-tak na ka. Madam. Kung sa imong problema sa inyo o sa imong love life, ayaw pangamong. Dunay daghanan mo. Sige lang ko na. Og ayaw na pagbalik din he. Nganong diya ka? Nagpakaisugog ani sa inyo. Bala na masuko ang imong mga ginikanan. Dili na ko kaya nga magbuwag ta. Dili na ko kaya, Mel. Kung dili mo kaya nga magbuwag ta, ang imong mga anak, kung saan naman lang, ma-fight ko ni mo nina? Taguon talang gihapon ang atong relasyon. Dili ko sila masugot nga may lain akong babae ngay gumaon. Dako silang supak na nato. Unfair ka? Oh, Sa akong ginikanan, sa mga tao, gi-fight ka, kay love ka. Pero ikaw, dili ka makabarog para na ako. Milot, Di ta magpalik. dili na ba ko ni mo mahal? Mahal ti ka. Nasayod ang Diyos kung unsa ko ikaw kamahal. Pero samtang may respeto pa ko sa kong kaugalingon. Ug naa pa ang puong gugma, alang nimo. Ako na lang ang mupiya. Ako ang mulikay. Unsay but mong ipasabot? Tingali kod kita. Kita cute. Bisan pa madunya sa mga panghitabo. Ug kung andam ka nang muparog alang natong duha, alang tato, mahimong magbalik ta. Milot, Magpalayo ko. Gusto kong pagitaon ang akong kaugalingon. Kay karon, paminaw ko. Wala ko makasabot nako. O kung dili ko kapungan ang akong kaugalingon, tigalig mabuang ko. Milot, Mao basakti lang una ko. Ug utang buot lang. Ug kung moabot ang higayon nga magkabalik ka mo og sa imong asawa, tugod unya sa akong pagpalayo. Andam ko kanang dawaton. While I still believe the meaning of the word, I'll keep my dreams. Ilarga gyud ko, gitugutan ko sa akong ginikanan nga molarga dinhi sa Cebu, aron ko malingaw ug malikay ni Richard. Ang kunon ko, hangtod pagihapon, mahal ko pagihapon si Richard. Kaniya ko unang gisalig ang akong pagkapapay. Nagmahal lang ko, nagpakabuang sa gugma. Sa pagkakaron, nakasuod ko og trabaho sa usa ka pinakadakong mall dinhi sa Cebu, ug mahadlok ng musalig ug mahigugma. Daghang salamat inyong magtatampo, Milot. Again.